Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Natong tanan, malipayong pista, Viva San Juan Bautista! Viva San Juan Bautista! Viva San Juan Bautista! Atong pakpakan ng Ginoo ug ang atong patron San Juan Bautista. Atong dakong kalipay nga kita nagkatapok karon atol sa iyang kapistahan. Pasalamat kita sa Ginoo sa grasya nga atong nadawat tungod kay hangtod karon. Ania kita nakatagamtam sa iyang panalangin. Aron ang atong mga intensyon dawaton sa Ginoo, manghilom usa kita atong pangayoon kaniya ang iyang pasaylo o ang iyang gugma. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon, kay nakalapas sa kugdako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo.
magampo kita. O Dios, imong gipaanhi si San Juan nga magbubunyag aron pag-andam og katawhan nga hingpit alang kang Kristo nga Ginoo. Ihatag sa imong katawhan ang grasya sa kalipay nga espirituhanon ug tultuli ang tanang mga nagatuo kanimo sa dalan sa kaluwasan ug kalinaw. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinudlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Pamati kanako o kapuluan, ug patalingog kamong katawhan nga atuas sa layo. Gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan. Gihatagan ako niya sa akong ngalan. Gihimo niya ang akong dila nga sama sa usa ka hait nga espada. Gipanalitdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Gihimo ako niya nga usa ka talinis nga udyong nga gitaguan ako niya diha sa iyang sudlanagpana. Ug giingnan ako niya, Israel, sulugoon ko ikaw ug pasidunggan ako tungod kanimo. Apan miingon ako, kawang lamang ang akong kahago. Gigamit ko ang akong kusog sa wala lamay hinungdan. Apan siya ang muhatag kanako gustisya ug ang muganti kanako. Sa wala pagani ako matao, gipili na ako sa Ginoo aron pagtigom sa nagkatibulaag nga katawhan sa Israel. Gipasidunggan ako niya o gihatagag gahom. Miingon ang Ginoo kanako, may mas dako pang buluhaton nga akong ipabuhat kanimo aron pagpatunhay sa mga banay ni Israel. Ug sa pagpahiuli sa nasalin niya, ug himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran aron ang kaluwasan mudangat sa kinusukan sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Daigon ko ikaw nga gibuhat ako nimo sa paging katingalahan. Ang Ginoo gisulay mo ako ug nakaila ikaw kanako. Nahibalo ikaw kanusa ko molingkod ug kanusa ko mutindog. Nakasabot ka sa akong mga hunahuna gikan sa halayo. Imong giusisa ang akong mga pagpanaw ug ang akong pagpahulay. Sinati ka sa tanan kong mga paagi.
tinuod, ikaw ang nag-umul kanako. Imo ako nga gibuhat didto sa tiyan sa akong inahan. Pasalamatan ko ikaw nga ako gibuhat sa paging mahadlokon o katingalahan. Kahibulungan ang imong mga buhat. Nakailaw sa bikaw ug maayo sa kalag. Ang akong kapukugan wala malilong kanimo. Diha nga gibuhat ako sa tago. Diha nga giumol ako sa kahilad man sa yuta. Daigon ko ikaw, kay gibuhat ako nimo. Sa paging katingala. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo miingon, sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko nga si David, anak ni Isay, nakapahimuot kanako, ug magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David, mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaad. Sa wala pa moanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tawo sa Israel nga kinahanglang maghinulsol sila ug magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan, kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan sunod kanako maymuanhi, ug dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas. Mga igsuon nga kaliwat ni Abraham, ug kamong tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, kita mao ang gipadad-an niining mensahe sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. O ikaw, anak ko, tawgon ka nga propeta sa Dios, nga labing halandon. Maguna ka sa Ginoo,
aron pag-andam sa iyang dalan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Miabot ang panahon nga si Isabel manganak na, ug nanganak siyag lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan ug mga paryente nga maayo gayud ang Ginoo kaniya, ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na kasimana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonya sa pagtuli. Ila nauntang hinganlan siyag Zacarias ang ngalan sa iyang amahan. Apan mingon ang iyang inahan, ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Mingon sila kaniya, apan wala man kamoy paryente nga nagdala ni anang ngalana. Unya misinya sila sa iyang amahan aron pagpangutana kaniya unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias og misulat, Juan ang iyang ngalan. Ug nahibulong pag-ayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias og gidayeg niya ang Dios. Nangahadlok ang mga silingan ug mikaylap sa tanang kabungturan sa Judea ang balita may tungod niining mga butanga. Namalandong ang tanan nga nakabati niini og nangutana, unsa kaha ang kaugmaon niining bataa? Kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Mitubo ang bata ug midako sa lawas ug sa espiritu. Nagpuyo siya didto sa dapit nga awaaw hangtod sa adlaw nga moatubang siya sa katawhan sa Israel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog magpabilin sa pagtindog. With this word, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Akong yugpok pagtakod sa mga kaparian nga nakaron dinhi nga gipanguluhan sa atong Bikaryo General Monsignor Maximino Boynaron Jr. Sa ato sab nga Chancellor Economos Kuta Shrine Rector ingman sa Finance Officer sa Archdiocese